Salamat sa 101 ka mga kanhing aktibong miyembro sa Communist Terrorist Group o kon CTG o mas nailhang New People's Army gikan sa Southern Mindanao Regional Command ang voluntaryong misurrender sa gobyerno kagahapong adlaw. Ang maong mas surrender nagpakita sa padayon nga pagkunhod sa suporta sa armadong kalihukan sa probinsya sa Davao Oriental o sa mas lig-on nga kampanya sa gobyerno batok sa insurensiya pinaagi sa malinawon nga pamaagi o reintegration programs sa paggamhanan. Sa kinatibuk-ang kadaghanon, tulo ang misurrender ngadto sa Davao Oriental Police Provincial Office o Kondopo nga girepresentar ni Provincial Director Police Colonel Richie Siong Bukol, samtang ang 98 kalaing uban pa misurrender pinaagi sa 66 Kabalikat Infantry Battalion o 67th Aguila Infantry Battalion ubo sa kamanduan sa 101st Pag-asa Infantry Brigade nga girepresentahan ni Brigade Commander Brigadier General Vince James D. Bantilan, Philippine Army. Lakip sa mga gitugyan sa mga surrenderies ang 42 ka mga nagkalain-laing kalibre sa armas nga ilang gigamit kaniadto sa ilang kalihukan, 88 ka mga bala o pipila ka mga submersibong dokumento. Ang maong mga armas o ebidensya nagpalig-on sa kredibilidad sa ilang pagbalik loob o nagpakita sa ilang tinuod nga pagtalikod sa armadong pakigbisog. Human sa opisyal nga presentasyon, gi-turn over ang mga nasampit nga CTG surrenderies sa Provincial Government of Davao Oriental sa pagpanguna ni Governor Nelson Boy L. Dayanghirang isip kabahin sa mas halapad pa nga programa sa reintegration o pagtabang kanila sa pagsugod pag-usab sa malinaon nga kinabuhi. Sa iyang mensahe, gipasiugda sa gobernador nga ang probinsyal nga panggamhanan sa Davao Oriental magpadayon sa paghatag og suporta o tabang ilabi na sa mga programa sa panginabuhian, edukasyon ug social services aron masiguro nga dili na ang mga kini mubalik pa sa daang kalihukan. Gipasabot pa ni Governor Dayanghirang nga ang gobyerno andam walalay sa tanang panahon ngadto sa tanang naghidulsol. Subay niini giasoy usab ni General Bantilan nga ang maong mas surrender nangin bunga sa hiniusang paningkamot sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police ug mga lokal nga opisyal sa barangay ug sa hugot nga kooperasyon sa komunidad. Gipasalamatan usab ni Bantilan ang tanang mga stakeholders nga mitabang sa pagduso sa kampanya alang sa kalinaw ug kalambuan sa probinsya nga maoy naging giya nga makabaton ang kadaugan, nga maoy nangin giya nga makabot ang kadaugan kontra insurhensiya. Dugang paniini gitagda usab nga ipailawom sa deradicalization process ang maong mga ditahan nga grupo ubo sa 101st Infantry Pag-asa Brigade kung sa diin kini sila iproseso og naglakip dinhi ang counseling, values formation og ideology reorientation nga makapagbalik loob og makabot ang hingpit nga pagbag-o og pag-andam ngadto sa ilang pagbalik. Dugang pa sa maong opisyal nga susiho nila pag-ayo ang matag surrendery aron mahibal-an kung kinsa ang mamahimong kwalipikado sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ICLIP nga gipanguluhan sa Department of Interior and Local Government. Ang ICLIP maoy maghatag og pinansyal nga ayuda, livelihood assistance, housing support o uban pang benepisyo alang sa mga kanhing rebelde nga mipili sa dalan sa kalinaw. Ang maong kalihukan usa ka dakong lakang padulong sa mas malinawon ug luwas nga Davao Oriental og nagpakita nga pinaagi sa kooperasyon, pagtinabangay og sinsero nga pagbalik loob, posible ang tinuod nga kausaban og malungtarong kalinaw sa komunidad. Lakip sa mga dinapit nga bisita atol sa maong okasyon, mao sila si Mr. Eric Masagnay nga maoy merepresentar kang DILG Davao Oriental Provincial Director Orly Sikabawbaw, ni tambong usab si DSWD 11 Regional Director Ruelo Aradanas nga nagpaabot sa iyang mensahe pinaagi sa audio-video presentation. Retired Lieutenant Colonel Rafael Palangka, ang active officer sa NTF-ELCAC, Miss Jovi Bonita, ang department head sa PSWDO Davao Oriental, Police Colonel Richie Siong Bukol, Provincial Director sa DOPO, o kitambungan usab ang mga makasaysayang tinion sa mga battalion commander sa 101st Infantry Brigade, ang commanding officer sa 66 Kabalikat Infantry Battalion, o Battalion Commander Lieutenant Colonel Noe Venancio T. Baluyan Jr., Philippine Army, gikan sa 66th Aguila Infantry Battalion. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, ex-FM News.